Tobit 8. Sa pagkahumana sa pagpangaon o panahon na sa pagpangatulog, si Tobias gidala sa mga ginikanan ni Sarah ngadto sa lawak nga higdaanan. Nahinumdum si Tobias sa mga tugon ni Rafael. Busa gikuha niya ang atay o kasing-kasing sa isda sulod sa iyang puntil diin iya kining gitaguan. Unya iya kining gibutang sa insenso nga nag-aso. Ang baho nakapalaya sa demonyo o mikagyo kining adto sa Ehipto. Gigukod siya ni Rafael o giapsan didto. Gigapos dayon siya sa kamot o iil. Sa dihang si Tobias o si Sarah na lang ang didto sa sulod sa tinakpan nga lawak, mibangon si Tobias sa higdaanan o gisultihan niya ang iyang asawa. Bangon inday, magampo kita sa Ginoo aron kaluyan kita ug iya kitang panalipdan. Mibangon si Sarah aron magampo silang duha ug mangay sa Dios sa iyang panalipod. Unya nagampo si Tobias. O Dios, sa among mga katigulangan, takos ikaw sa among mga pagdaig. Daigon ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Sa tanan nga imong binuhat sa langit ug sa yuta. Gibuhat mo si Adan ug gihatag mo kaniya si Eva nga iyang asawa aron mahimong katabang niya. Nahimo sila nga mga ginikanan sa tanang katawhan. Mingon ikaw, dili maayo nga mag-inusara pagpuyo ang tao. Himuan ko siya kauban ug katabang nga sama kaniya nga tawo. Ginoo, gipili ko si Sarah dili tungod sa kaulag, kundi tungod kay kini usa ka buhat nga matarong. Kaluy kami ug itugot nga moabot kaming duha sa pagkatigulang. Unya silang duha miingon, Amen, o nanghigda sila. Unya niya itong gabiho na gitawag ni Raguel ang iyang mga sulgoon ug nanggula sila aron pagkalot o lubnganan. Tungod kay naghunana si Raguel, tingali namatay usab si Tobias ug kataw-an kami ug bugal-bugalan sa mga tao. Sa nahumana sila kalot sa lubnganan, mibalik si Raguel sa balay ug miingon sa iyang asawa. Sugua ang usa sa mga sulugong babae aron susihon kung buhi pa ba si Tobias. Karon kung patay na, ato siyang ilubong sa dili pahibaw-an ni bisan kinsa. Busa gipadala nila suga ang usa ka sulugong babae aron pagsusi kung buhi pa ba si Tobias. Sa pag-abli niya sa pultahan, nakita niya nga silang duha maayong pagkahit katulog. Busa mibalik siya og gitug-anan ni Raguel og si Edna nga buhi si Tobias og wala maunsa. Unya gidayeg ni Raguel ang Dios sa langit, miingon siya. Takos gyud ikaw sa among pagdayeg o Dios. Dayigon kaunta sa imong katawhan hangtod sa kahangturan. Magdayeg unta sila kanimo sa putli nga kasing-kasing. Nagdayeg ako kanimo tungod kay imo akong gilipay. Naluoy ka kanamo, ug ang dako na kong gikahadlukan wala mahitabo. Takos ikaw sa among pagdayeg o Ginoo. Nagmaluluyon ka niining batan-on nga magtiayon, ang bugtong nga anak sa ilang mga ginikanan. Busa karon itugot kanila ang imong kaluoy o panalipod. Itugot nga magpuyo sila sa ilang kinabuhi. Diha sa kalipay o sa gugma. Unya, misugo si Raguel sa iyang mga sulugoon nga tabunan ang lubnganan sa dili pa mo banag-banag. Giingnan ni Raguel ang iyang asawa nga maglutog daghang pan alang sa usa ka dakong kumbira. Unya, miadto siya sa ilang kayupan og nagkuhag duha ka baka og upat ka karnero ug iyang gisugo nga ipaihaw sa ilang mga sulugon aron maandam ang kumbira sa kasal.
Gitawag niya si Tobias o giingnan niya nga dili siya motugot nga manglakaw sila hangtod nga mahuman ang 2 ka semana nga kumbira. Mingon siya, ayaw paglakaw kay mangaon kita og mag-inom. Makaayo kini sa akong anak human sa iyang makalilisang nga mga giantos. Unya dadon nimo ang katunga sa akong mga kabtangan og mobalik ka nga maayog lawas og walay kabilinggan ngadto sa imong amahan. Masunod nimo ang laing katunga inig kamatay namo ni Adna. Ayaw pagduha-duha may tungod sa among gugma kanimo. Sukad karon ikaw giila namo nga among kaugalingong anak. Sama nga si Sarah among anak. Makasalig ka ni anak ko.